na ang mula lang gani na imo ang matag ulit ang cellphone. Kita na lang di pa tabon. Kaon na lab. Ayan kasi mga gulay. Pakitada ko sudan nimo. Ha? Pakitada ko si mo sudan. Ay. Gamay ra man na imo kanon. Dahil dagan lang. Dagan ni kayo na iban. Dagan lang na iban. Nabugot man ang usa. Dili man ta pila niya. Sige ko ako ra straight maglaba pa ko no. Daghan na to yung puno dito. Dik niya. Mga inubuan mo to. Mga basa niya. Di ka ba ka ban daw na naglag ko ano. Kamay sa puno. Ay mo ko tate. Kumala ko yung. Abi na kog diha sila kaon sad ma. Ha? Ingon diha sad sila mamahaw. Sige guys, ko at Ito ang aming gatas. Gatas day na. Ano? Hay man. Kaya naubos na. Gatas o magani. Di ay, wala na. Si Ilay na ah. Ay man siya. Oo. Ay man siya. Ay, man. Kung nangyari. Panir kaon lab naon sa man ang kinanana. Iya mang liyok. Tandugar ay manghod na. Mo manghod ba ko na? Utang man. Utang na ko kapag ito. Walang utang na Ako, utang niya ako kapag utang. Yeah? Ma, naglubog ka din na gihapon. Ugto naman. Udto sayo makay ka mo tawag na ako. Hindi alam ito na. Alas 8 bitaw, nang tawag mo sayo. Ako magkano ka na. Ayaw bilang ta, magbasa kanina. Ikaw din Ah. na.